Hello, mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan, no, kumusta? Ug shout out diay, no, sa tanan nga nasunod ani dramahan, no, shout out ninyong tanan, amping mo pirmi. Karon, no, di ta maglangan, nia ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. Budbud og Bibingka. Abli na yun! Bachikaw! Dungan sa abli na, magdungan ta duha ka abli oy. Ah, sige! Ah! Dakong tao. Mayong gabi! Ah! Kakali! Tagal! Takot na, Bachikaw! Bukot na sabol. Takot ta! Ala, miyong na sa bangilo. Ah, kuyaw! Ay! Ayaw birahag mayo ang habol. Makita ko mo oy. Diyos ko, Lord! Tabang mga langit. Wa na yun abrihi ang pultahan. Puwerteng hadluka nila ni mo, Don Arturo. Gingandan ka pagkapre. Mangutan na raman untay ko. Unsa man, Don Arturo, masahian ti ka. Ah, tara, tara. Mamauli lang ta, Hercules. Uya, kay wa man ta magatultol. Padayon sa pag-iro-iro. O, pangag sa ilong. Hala, simot-simot sa dan. Aron makapauli ta. Tukoy, tukoy, tukoy. Tara! Tara yan! Tara yan! Kaya, niya na sab ka. Ay, kuwan na. Ako man ko'y gitukoy, tukoy. Oh. Kaya, di mo? Ah, pusa mang niya ka. Ah, mangutana ko ni mo, tukoy. Tara na yan! Unsaon pagpambudol? Number one, kung ang bahal, number kung itudlo sa korupsyon ang speaker, wag sa ilong. Number three, bisan ilang sayo pag sa kinahanglan tighapon ang sadaan. Ay, Diyan mo, diyan mo. Oy, kaniyot, kaniyot! Oy! Ay, Gusto namin pauli sa among mansyon, pero nasaag mi. Sunod mo na ako, aron makapauli mo. O di mo mabudol. Forwards, march! Bangag sa ilong. Musunod ta, Don Arturo. Wala tay choice. Kay pulos na nasaag. Hala, forward, march! Hop, hop, hop. One, two, three, four, hop, hop. Ngit-ngit kayo, Ate Takla. Kay ball out man Gian. Wa man siyan hadlok, kay naaman ako, Ate Takla. Husto ka, Gian. Dili ka angay mahadlok. Ni ako. Og dili ti ka pasagdan. Salamat, Ate. Ayaw nagkahadlok ha, Gian. May kahayag naman gikan sa kandila nga akong gidagutan. Oh, Ate. Hala, ang langgam tapian, Ate Takla ay. Bisan og brown out da pa man. Milusot iyang usap puslit nga pungbong. 186. Ah. 186. Ate, ate, ate. Lupad na palayo langgam tapian. Dili ka tumadasmag. Ngit-ngit ra pa ron kay brown out. Og samtang natog ka sa akong bukton, laylayan di ka. Aron dali ka makatog. Yay! Oh, Hala, naatok-tok paltahan. Kinsa na? Ngit-ngit kayo, Ate Takla. Kay brown out man Gian. Wa man siyan hadlok, kay naaman ako, Ate Takla. Husto ka, Gian. Dili ka angay mahadlok. Ni ako. Og dili ti ka pasagdan. Salamat, Ate. Ayaw nagkahadlok ha, Gian. May kahayag naman gikan sa kandila nga akong gidagutan. Oh, Ate. Hala, ang langgam tapian, Ate Takla ay. Bisan og brown out da pa man. Milusot iyang usap puslit nga pungbong. 186. Ah. 186. Ate, ate, ate. Tungod na palayo lang kam tabian. Dili ka tumadasmag. Ngit-ngit ra pa nun kay burn out. Og samtang natog ka sa akong bukton, laylayan di ka. Aron dali ka makatog. Yay! Oh. Hala, naatok-tok paltahan. Kinsa na? Kinsa man ka nang nanuktok sa pultahan? Ay, bilang pultahan, takla. Silalat ni. Ah, oh ma'am. Kadito na, Gian. Oh, ate. Ma'am Lalat. Una sa tanan, na-realize na ako nga. Dili mayang magma'am ka nako kay dili ko teacher. Unsa man di tawag nako nimo? Miss Lalat lagi, okay? Okay, Miss Lalat. Ah, unsa di mo tuyo, Miss? Ikaw, Nga naman, Miss? Brown out man gud og init kaayo. Og gusto ko paypayan ko nimo samtang matug sa akong kwarto. Ha? Di ko katog kung init. Ah, Miss. Okay lang unta ko niya pa si Jacko. Mamatoy tig paypay na ako. Pero kay wa man siya, ikaw lang una. Nakasabot ka? Oh, Miss. Okay, tana din sa kwarto. Miyaan ko nimo hati takla. Kadiyot ra kayo ha, Gian? Hadlok man diyan. Hoy, amaw! Paghilom di, oy, amaw! Mahimo ba, Miss Lalat? Ayaw lang tawgag amaw si Gian. Dili man amaw diyan, Miss Lalat. Unsa man ka? Buang! Unsa? Dili man ko'y buang diyan. Palihog lang, Miss Lalat. Tahora og respeto ha si Gian sama sa among pagrespeto nimo. Ay, kasamo, ay! Ah. Sunod ayo din sa akong kwarto, ha, takla? Oh, Miss. Ayaw lang sa ko, Miss Lalat, ate. Okay raman tawgon diyan, amaw. Tawgon buang, basta dili lang pasakitan diyan. Gian. Ayaw lang sa ko, ate takla. Okay raman diyan. Dili. Dili gid na okay. Dili mahimong tawgon kag amaw o buang. Og labaw. Kana, ah. Ah, sige pa. Sige pa ang pagpaypay, takla. Ah, kana, kanang marag aircon. Oh, Miss. Kani, Miss. Ah, kana. Ah, permanent ako. Paypay, paypay, takla. Oh, Miss. Ah, dali ay takla. Ayaw kalimot ha. Ugma, kailangan sa'yo mong mag-general cleaning. Kay may mamisita na ako. Oh, Miss. Ah, kilig match. Nahalipay ko alang nimo, Miss. Kinsa man day nang mamisita nimo, Miss Lalat? Mamisita na ko silang Bogart na ko. Ah! Lipay kay ko. Oh, ay, mibalik lagi. Ni ano sa ning langgam tabian ay? 5, 4, 1. Hmm? 5, 4, 1. Siya! Siya! Ate karon play it! Mingaw ang palibot sa bahay. Ah, may kibisigan ng suga. Ah, wa siguro ko'y daw kung musud ko sa amo. Manaog na ko ni motor. Oops! Ah, Dakpan! Dakpan! Tara! Tara riyan! Tara riyan! Pangag sa ilong! Ikaw ba ko koy? Ah, may lain pang address? Tara na yun! Ay, marbig mi buwag kong espiritu. Ha? Wa ko'y pangutana ay. Burak digi mo. Kung ako si Satanas, di na ko padayon ang mga politikong kurap sa impyerno. Nga naman. Kawatan mo niya ko sa impyerno. Pangnan sa ilong. Kutob lang sa purgatorio ang mga dagkong kurakot sa gobyerno. Labi na si Tabaloslos. Nga naman. Ilisan niya ko sa akong trono. Ako raw niya ang ulipon. Bangag sa ilong. Lakyan ako eh. Lakaw na. Kay musuod ako sa amo. Oops. Ila ko ning pultahan. Hindi lang siguro kong pasigag suga. Aron ingnong way tao sa sud. Hindi lang ko kumpiyansa. Way kumpiyansa kay kuya og gisumbong na ko sa mga tinugyan sa balaod ni Girly Anthony. Taniata Oh. sa ato ni Arturo. O kibisigan ang suga. May kay hayag na ang palibot. Don Arturo, mautanan ako. Nganong nanukdo ka man sa pultahan na baya? Tungod kay pamilyar na ko ang maong dapit. Pangutana lang unta ko kung naa ba ditong dapita ang akong Delilah. Pwede ka nila nimo, Don Arturo. O naaan ka pang kapre. Mao lagi. Kinsa magatong mga tawhana. Yay. Huyatid gamay. Oops. Huyatid ako. Buntag naman day. Bangon ako. Oops. Yay. Kutoy na. Margutom na na. Pero wa na ba ko'y kwarta? Gusto. Ang may ini, mulahos na ko sa ilang lalat. Pero magay ko kwarta. Masya giros lalat nga pagkakita na ko. Pabalikon na ba ko niya ugma, anak siya? Magsusiw na ko sa gawas. Abrihan ko ng pultahan. Uy, maya, arang-arang. Way kisaw sa gawas. Mingaw kayo. Musakay na ko sa akong motor. Oh, uy! Mga pulis! Usa ni! Tukang! Tanyok! Tanyok! Oh, ha? Ha? Oh, dili may mo. Dili ko magpanakop niyong buwi. Dili! Hey! Patay na ko. Ni ako sa kong katre. Oops. Oh, mahikap ko. Bubuhi ko. Damgol na ding tanan. Wa pa di ko matukang. Kuyawa to damguha. Abi kong patay na ko. Gutom na ko na. Pero wa ko'y kwarta. Husto. Mulakaw ko. Adtoon ko si Lalat. Si Lalat ako adtoon. Mangayo kong kwarta niya. Aha. Niyan ako sa may pultahan. Pero kadiyot lang. Yun na. Oh, tamsa. Baya. Mauni nahitabo sa kong damgo. Tingaling, mausap ang nahitabo sa kong damgo. Hindi na lang siguro kumagawas. Pero, gutom na ra ba? Kutoy na kaya kong tiyan, nagduguok naman gani. Kung kamoy pasultihon mga kasama, mga kabiis ay mga kabangag sa ilong. Unsa may angay kong buhaton? Kadako sa ibong bibingka, inday di ka ba maalkansi ang imong bibingka? Mas lamig Kailangan ikaw. Wala na yun. Okay na yun. Ready na ito panahon yung gabi eh. Aron, aranahan si Lalat. Ang humot kong lalat. Pero gusto ka ng imong plano ba, ikaw? Nga unsa? Nga, komedya ang imong kantahon. Kitawanan. Nga unta, Pamisita may atong tuyo kang Lalat. Nalimot ka ba, Nonoy? Ha? Nalimot ka? Sa una na tong pagharana, tarong kayo nga atong gikanta, love song, pero wa makauyon ang humot kong Lalat. Pero si Bugad nga komedi ang gikanta. Ha, pambata. May tulo ka itik ang gikanta. Mao na, Noy, nagustuhan ni Lalat. Maong unyas gabi eh, mukanta tag komedi. Katawanan aron kita ang mauyunan ni humot kong Lalat. Oh, siguro ko daw, di na delikado. Mala na, mugawas na ko. Ug dad-on ko ang akong mini karaoke. Ah, mao ni akong gamiton aron haranahan si Lalat. Lalat, I'm coming! Dali ba, Nonoy? Doon lang ta silang humot na Lalat. Kaniyo to na bay sigo, taysa, taysa. Kapaspas pa ni mong naglakaw, oy. Ah, excited na kay ko nga mabati gikan mismo sa baba ni Lalat. Nga kita ang padayunon sa iyang panimay ug dili katong barjitong si Bugat. Oh. Ug anang higayuna di na mahimong magsamok pa si Bugat namo ni Lalat. Ha? Kumbate, bay sigo! Kumbate! Oh, niyan tas gawas nila. Niyan tas gawas. Ah, may kaywas Bugart. Pasahi, pasahi dayon. Bayunoy, pasahi dayon ba? Ah, ipasa na ko ni mong sista. Eh, ikaw na gamit sa sista? Aw, abi na ko ipasa ni mo. Aw, ang bebe kay ako'y birada. Oh, be, be. Ah, oh, niya. Di, bay, di, bay, di. Ha? Di lagi. Ha? Di. Oh, di. O, si di. Di na mao. Aw, o, sama di ay. Si. Si. Oh, si. Si na lang. Kumpate. Aw, niya. Oh. Si lagi. Usa si? Si Piat Gapon. Bangag sa ilong. Usa may buhaton ako. Ah. Ah. O, usa ah. Ah, ako na lang. Bangag sa ilong. Oh. Usay. Oh, dawata sista. Eh, ambi. Ako'y tirada, be. Dako sa imong bibingka. Di ka ba May nangarana din ako. Eh, abrihan ko dayon ang bintana. Eh, Tunga sa iyong liki. Giaha. Ang putot na lago manday ning dako. Ah. Ayaw ako pakatawa. Naamay bibingka. Asay ako. Kanindot sa iyang tingog. Kinsa man karon? Ganahan ko niya. Lingaw siya na takla. Lingaw sad kayo ko, Gian. Kinsa man kana siya, no? Gawas ate, aron kita kaniya. Dili na kinahanglan. Makita man siya ining gamayng buslot sa bumbong. Ah, kalit na. Oh. Hala, Ate, ngano? Ang tindero ka na sa espesyal nga budbud. Si Kuya Chico. Dili kita magpinuhala espesyal. Bibingka. Yay! Bibiring ako. Oh! Pagpag Lalat! Ayaw ako. Pagpakit ba, Chico? Pakatawa. Pagpag ba? Espesyal ang bibingka. Mas lamig. Bibiring ako ah. Isnapan man ka ba, Chico? Wala lang mga harana. Kay manira na ko ining bintana. Ops, ops, ops! Ni apa ko, Lalat! Uy, ala! Ah. Bugat! Ha? May daha ka mini karaoke? Ako na sab. Niya. Ah! Ah, alin mo kay bunga, kay kining kanta matud pang attorney more or less ni. Aha. Ah, sayo gamay mo. Hapit na, ha? Ah, baka mong sayo, baka mo. Together again. Ug Didto sa kapunaw-punawan. Di lang ako tiwason kay tingalig balak na sad. Basta kay more or less ni among kanta, matod pang atong ni Rupil Fernandez man yun. Idol ko man to. Paminaw mo ha? Jigo, Nonoy. Niya po'y sumpay. Together again. Ah, ha? Ha? Ngangaman mo, ngangaman mo. Oh, mao lang to, ha? Mao lang to. Ay mo nga masutlak langaw inyong ba mo sa babo. Nasiyak mo, nasiyak mo. Ha? Anakin! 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 Eh, Mejigaw. Ah, Wow! Pakpak pa dayon si Lala. Panago, panago. Hahay. Ikilig ko, Bogart. Nice kang imong kanta. Ay, salamat, langga kong lalat. Salamat. Nice gid ko. I love it. Wow. Murag alkansi na kaon ni kalakiha, bay. Ganahan man ko more. Nakasinabot naman sila. Ayaw pagkawa sa imong pagkaon pa, Jigaw. Ikaw lagi pilion kay katawanan man tong imong gikanta. Maunay ganahan ni Lala. Kahabay? Sige na, Ate Takla. Gawas ka dito. Aron makita kang Kuya Chico. Ah, mauwaw man ko, uy, Gian. Nganong uwaw man ikaw, ate. Beautiful man ikaw. Gian. Ah, sige na, lalat. Sige na. Gusto na mong mabati kung kinsay imong pilion. Namo ni Jigo. Kung kinsay imong padayonon. May deal na ba mi si Jigo? Eh, kung kinsa mo'y imong pilion karon. Ang dili mapili. Dili na magsamok hangtod sa hangtod. Dili na magsamok hangtod sa hangtod kanimo. Mao ba? Tinuod ba ni Checo? Uhungot kong lalat. Hinaot ko nga ako ang imong pilion. Patay ka ron. Buwi ko hanggaw, ha? Buwi ko hanggaw. Ha? Oh, hala? Buhi ka pa, Jigaw? Buhi ka ba? Yay! Buhi mo Buhi lang. sa pa, Jigaw! Buhi mo lang, ha? Buhi gini ay. Pagkaksa ko pa, Jigaw. Kay buhi pa din ka pa, Jigaw. Ah, Papuyo, papuyo! Huh! Huh, di man ta mamatay nimo sa pag-ambak sa pangpang, pero mamatay ta nimo sa atake sa singkasing. Lagaw, sa di mo pa, Jigaw? Ganyan kayo ko nangita ni mo. Di ara ba di ay ka din eh? Nganong nibawaan man nimo nga ni ako dinhi? Angang, mao man ay permi na tong istambayan. Basta magkulano na kay ka. Gano'n nagpabukid man ka pa, Jigaw? Misuod na sa kayo ng kalasangan. Ha? Gano'n niya man sa kayo ng pangpangoy? Magulano na sa kay ka, no? Ha? Kay sibukat pa nagpili ng lala. Waoy! Ay, wa si mong mata. Si palalat mo hinungdan. Wa makagusto nako si Palalat bay Nonoy. Unong na ko na nang imong ilusyon by Jigaw? Unong na nang gubahay? Wa yun kay mayong padulngan. Ha? Si Lalat, gwapa unta. Pero materialistic kayo. Hili kayo ng mga mahalong mga butang. Anong mga gadget-gadget. Anong mga beauty-beauty. Makeup-makeup. Hili pa kayo gwapo sa mga bugart. Unya, kini ding naw nga bay. Unsa man di ay ni? Gwapo man ni. Oh, ah! Pero buyag. Gwapo di ba? Gwapo bay no? So, wa pa mausong tao. Unsa to? Unsa to? Ingon ko bay, tagsaon ra kayo ng naong nimo bay Chico. Endangered ba ni bay? Endangered ba ni? Aha. Ni Bugart, tagsa ra kayong bakukang nga musulti. Tagsara man gani, tagsara man gani kayong baktin nga musulti. Unsa to? Ah, ingon ko, gwapo tang duha. Ha, way mulalis ana, nga kita ragyong duha din. O lagi gwapo na kita. Magwapo lagi? Pero, eh, unsa ra gud ta, maninda ra gud tag budbod. Eh? Di ka makahatag sa tanang gusto atong babayhana. Ah, sa iyong mga luho. Wow, loho. Uwa siya gusto nako kay pobre man ko. Kung maldato parang ko ay, di gyud na mobalibad na akong bayhana. Bay, Jigaw. Kung madato ka bay, unya maimo si palalat. Ukukan ra ka ng bayhana. Ha? Ukukan magani ka nga tindero lang kag budbod. Pero may kung hurot ang halin sa espesyal na tong budbod. Ha? Unsa na ka kung madato ka bay, Jigaw? Maong ayaw na lang pagtinguha niya bay. Pangita na lang lain. I'm sad. Ay, tambag lang yun nga ako, bay Jigaw. Hinayon ko lang yun ninyon. Hinayon ka ron. Tambag man eh. Pangita na lang nagiglain. Kay way gumanin mo ng bayana. Nakasabot ka? Ha? Pitog-pitog di kalimutaway. Wa may gugma si palalat ni mo, bay Jigaw. Kwarta na lang ituyo ang bayhana ni mo. Bay Nunoy. Ay, sumara, goodbye. Ha? Sa una, kung mutunol kaniya og suwat, unya way kwarta, ay dawato niya o dili. Dili. O, mauna diha. Pero may kwarta gani, ay kangkang na yung kamot. Inigdawat, maingon pa dayon nga, salamat, Jigo, ha? Giati ka ng bayana, bay. Giilad lang ka. Mahal ko si palalat, bay Nunoy. Pero ano ko'y mahimo? Ako mahimo pa. Surrender ako ni bay. Mao ba? O sabay buti mo ipasabot, bay Jigaw? Matod pa nila, nga kung mahal nimo ang usa ka tawo, nga wa pagmahal nimo, then set her free. Ihatag ko niya ang iyang kagawasan. Ihatag ang kagawasan ni Palalat, ipulis ng tali, kay negosyante itong tuba, bay Jigaw! Karon kay kusot naman ka. Panguyapin ako, Bogart. Ngayon akong kwarta. Unsa? Bangag sa ilong ni mo, Bogart. Kay adto man gyud siya adtong bugat nga maldito kayo. Unya hukhukan ra siya. Wa na ko'y mahimo pa. Ipanumpa ko bay. Di na ko magsamok-samok niya. Tun-an ako ang akong kaugalingon sa pagkaykalimot niya. Patyon ko ning gugma. Gikan karon patay na ko. Patay! Kana, mo gina gusto bay Jigaw. Nya tun isa pagtisok ang gugma nimo diha pa rin ng tali. Ha? Gusto gina mo gibuhat. Gikan karon. Ipanumpa ko bay. Dili nako si Jigo nga imong nailhan kanito. Patay na si Jigo nga naulipon sa gugma ni Palalat. Patay na! Patay na! Ay, direktor. Gitinuod gud ni, gitinuod man gyud nimo. Patay na noon ko. Yuk, yuk na tong ako. Ah! Babay, Jigaw! Ngano ka bay? Gipusil ko bay. Wa na, patay na to ini. Ano? Dugo! Dugo, dugo! Bay, Jigaw! Bay, Jigaw! Ah! Ho, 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 ho. Pwerteng igua, Hercules. Bibara kong natumba. Bullseye, Don Arturo. Ah, dulo na ko. Interesado kong makita. Kay kung buhi pa ay kong tiwasan. Ha, ha. Oh, ho, Uy, ho, ho. misirit man si Don Arturo. Ah, ho, ho, ho. Ikaw yun. Pwerteng igua. Tigua, Pwerteng igua. Dang pusil! Siya siguro nagpusil sa kong Jigo. Oh, ho, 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 ho. Kadako sa panda nga akong napusilan. Ah, ho, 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 ho. Kadako sa panda. Panda na? Tao man na? Ah, uy! Tao tuod kini. Dili kini panda. Tao gyud ni. Unsa kahay sunod nga mahitabo? Kana ang daghang pangpangutana sa inyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon, Budbud ug Bibingka, nga sinuwat ni Oji Kumpok Prakasa. O palihog diay ko no, mga kalasanas, mga ka-followers no, sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.